uban sa akong anghel nga magbalantay. Mateo Kapitulo 18 versikulo 10. Magmatngon kamo nga dili kamo magtamay sa usa niining mga gagmay, kay nagaingon ako kaninyo nga didto sa langit ang ilang mga manulunda nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atoa sa langit. Hangtod nga ang mga probidensya sa Dios makita diha sa kahayag sa kahangturan, nga kita makasabot unsa ang atong utang sa pag-atiman ug interposisyon sa iyang mga manulunda. Ang mga langit nun nga binuhat adunay aktibong bahin sa kalihukan sa mga tawo. Sila nagpakita sa mga bisti nga nagsidlak sama sa kilat, sila mianhi ingon sa mga tawo sa sapot sa mga lumalangyaw. Ilang gidawat ang pagkamaabi-abihon sa mga balay sa tawo. Naglihok sila ingon nga mga giya sa walay alamag nga mga magpapanaw. Bisan tuod ang mga magmamando ni ining kalibutana wala mahibalo ni ini. Apan kasagaran sa ilang mga konseho, ang mga manulunda maoy mga tigpamaba. Ang mga mata sa tawo nagtan-aw kanila. Ang mga dalunggan sa tawo naminaw sa ilang mga hangyo. Diha sa hawanan sa konseho ug sa hukmanan sa hustisya, ang langit nung mga mensahero nangamuyo sa kausa sa mga gilutos ug mga dinaog-daog. Ilang gipildi ang mga katuyuan ug gidakop ang mga kadautan nga nagdala og sayop ug pag-antos sa mga anak sa Dios. Ngadto sa mga estudyante sa langit nung eskwelahan, kining tanan ipadayag. Ang matag tinubos makasabot sa ministeryo sa mga anghel sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang manulunda nga mao'y iyang magbalantay sukad sa pagkabata. Ang manulunda nga nagbantay sa iyang mga lakang ug nagtabon sa iyang ulo sa adlaw sa katalagman. Ang manulunda nga uban kaniya sa walog sa landong sa kamatayon nga nagtimaan sa iyang dapit nga pahulayan, nga mao ang unang miabi-abi kaniya sa buntag sa pagkabanhaw. Unsa kaha ang mahitabo kung makigsulti kaniya ug makakat-on sa kasaysayan sa balaanong interposisyon sa individual nga kinabuhi sa langit nung kooperasyon sa matag buhat alang sa katawhan. Uban sa pulong sa Dios diha sa iyang mga kamot, ang matag tawo mahimong makabaton sa ingon nga panag-uban nga iyang pilion. Mahimo siyang mapuyo niini nga kalibutan sa atmosfera sa langit, nagkaduol ug nagkaduol sa pultahan sa walay katapusan nga kalibutan, hangtod nga ang mga ganghaan maabli ug siya mosulod didto. Makaplagan niya ang iyang kaugalingon nga dili estranghero. Ang mga tingog nga motimbaya kaniya mao ang mga tingog sa mga balaan, kinsa dili makita dinhi sa yuta iyang mga kauban. Mga tingog nga dinhi iyang nakatunan sa pag-ila ug sa paghigugma. Siya nga pinaagi sa pulong sa Dios, nagpuyo diha sa pakigambitay uban sa langit, makakaplag sa iyang kaugalingon diha sa panimalay sa langit nung panag-uban.